ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Atong ipangaliya sa Ginoo ining ato karong misa pinaagi sa atong patron Santiago Apostol. Ang mga grasya nga gikinahanglan nato labi na gyud ang kalinaw ug kahusay ug panaghiusa sa katawhan labi na dinhi sa atong nasod. Iampo sab nato ang nagpadayon ron nga confirmation of charges sa ICC kabahin sa kaso sa atong former President Rodrigo Duterte nga unta ang hustisya ug kamatuoran mauuntay mo patigbabaw dili ang mga bakak o mga personal interests nga dili haom sa atong panginahanglan nga isip nasod. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit sa mga slots nga hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya usab nga ilang ikinahanglan balo sa ilang kamanggihatagon labi na ang maing panglawas o ang kauswagan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sud-unga ang imong banay pinaagi sa paglimpyo sa among mga kasing-kasing diha sa paglikay namo sa mga pagpatuyang sa lawas. Himua nga mudilaab kami sa gugma kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo, mga hulog gikan sa langit, ug dili na mubalik didto, kundili mupatubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini. Ug katagag binhi ang magpupugas, ug pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab, dili mo balik kanako nga kawang lamang. Hinunua, tumanon niini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagul-anan. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga
Ipangita ko ang Ginoo ug iya akong gitubag, ug giluwas ako sa tanan kong mga gikahadlukan. Ang Diyos magluwas sa mga magano, ikan sa tanan nilang mga kahuluanan. Tan-awa siya aron mo sanag kamo sa kalipay, ug ang inyong mga naong dili man lipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nag-antos nga tawo, namati ang Ginoo, ug sa iyang kagul-anan giluwas siya. Ang Diyos magluwas sa mga magano, ikan sa tanan nilang mga kahuluanan. Ang Ginoo nagatan-aw sa matarong, ug namati sa ilang mga dangoy-ngoy. Ang Ginoo miharong sa mga dautan, aron dili sila mahinumduman sa yuta. Ang Diyos magluwas sa mga magano, ikan sa tanan nilang mga kahuluanan. Sa pagsangpit sa matarong, ang Ginoo namati kanila, ug gikan sa ilang mga kagul-anan giluwas sila niya. Ang Ginoo haduol kanila nga naguol, ug kanila nga nag-antos nagluwas siya. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, ikan sa tanan nilang mga kagul-anan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong, ingon sa gibuhat sa mga pagano nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan
bisan gani dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pagampo, amahan namo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari kaunta kanamo, ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwas sa hinuon kami sa dautan. Kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang sagito'y buhaton sa bata, basta magsigi og saba-saba din sa sulod, atong adto sa gawas, aron adto mo magtabi-tabi dito. Aron malingaw siya. Mutabi raman gyapon na bisag tuanan nas gawas. Mao man ay iyang ikinahanglan. Pero ganhin na sa sulod niya buhaton, kita madisturbo na ta. Sagdilan kay makasimba ra gyapon mo kamong nagdaan ng bata. Kay mao man sanay paagis bata sa pagsimba. Ang iyang kinaiya o ang iyang gibati maunay pagsimba niya sa Ginoo. O maunay gitawag og the truth. Ang bata nakasintro gina sa truth. Dili na pwede natong supakon. No? Lingay mong tupad ingna nakasintro kas kamatuoran. Ingna nakasintro bakas kamatuoran o nakasintro lang kas imong gusto. Lahi ra ba na nakasintro kas imong gusto, usahay dili man na mao ang tinuod, pero imo lang nang gusto. Lahi sa nang makasintro kas kamatuoran. Mao bitaw diri sa atong ebanghelyo, ang gitudlo ni Hesus mao ang pagampo kining gitawag natog amahan namo, our Father. Ug ang iyang gisintro nga iyang paripit sa ebanghelyo kining pagpasaylo sa nakasala nato. Ug unsa may iyang emphasis, ingon siya, kon pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Kinsay mooyon ani, taas ang kamot. Taas yan. Ang kanang wa mo isa, wa mo mooyon. So posible na mong maimperno. Sa ato pa dili mo pasaylo basta dili mo kauyon. No? Pero ang gusto ni Kristo, pasayloon gyud ang nakasala nganhin nato. Doon na pagan ini emphasis 77 times, kapituan kapito. Nganong mao man ay emphasis ni Kristo aron makit-an nato ang kamatuoran. Kana manggong mangita tag kamatuoran nga gigiyahan tas atong kasuko, gigiyahan tas atong kalagot ug pagdumot, di ta kakita as kamatuoran. Mahimo kang biased. Naminaw mo sa hearing dito sa ICC, naam na social media, nalingaw kog paminaw, naabutan kog alaunas kaadlawon. Kay aligri man kayo, musulti ang side sa prosecutor katong nagkiha nga nagpapriso dito sa atong former president, musulti sad ang
kaning defense panel. Mao pa man ni part hangtod pa man ni kuno sa karong 27. Kada adlaw na sila tubag-tubag, sukli-sukli. Malingaw ka Mailhan gid nato kinsa tong nangitas kamatuoran o kinsa tong nangita lang yun sa katumanan sa iyang gusto. Ngano man kay ang ako nakita lang tingali sayop sad ko pero murag naaman say ubang mga vloggers o mga komentary sa mga lawyers nga akong napaminaw nga ni jibe sa akong initial observation. Ang didto sa prosecutor katong nagkiha ni President Duterte, daghan kay sila batik nga statement against sa presidente sa gipriso, pero why substantial support statement ra ba? Iyang gihimo ang systematic nga pagpatay og nahimo na ning culture of killings aron mapatuman ang iyang gusto gasugod ni Davao hangtod sa tibuok Pilipinas. Ug hangtod karon naghilak pa ang mga biktima nga gipamatay diha sud sa balay, mga inana ba kanang pakuan gyud paukyab sa dugo. Pagtubag sa diri Pikas, niingon sang Pikas kanang iyang statement iya nang gisulti out of context. Out of context. Kay among gi-search ang ilang mga statements kay gibase man na sa mga speeches ni President Rodrigo Duterte. Diha mismo sa iyang speech, iya nang gisumpayan. Mura ba kung maingon si Duterte, og musukol patya. Di ba yun siya? Patya ng mga adik. Pero ang iyang context di ay, kung dili mo surrender, niya mo sukol og namiligro na ang inyong kinabuhi, isip self-defense, unhi, ayaw mong pauna. Kay purting gastos gobyerno ninyo para mahuman mo sa inyong pagkapulis, unya patyon lamuan ang adik, unhi na lang. Unya, buhata na ninyo, in the line of your duty, doon na mo'y total support gikan ako. Ako'y mudupan ninyo, di mo kasuhan, dili sad mo mapriso. Basta inyong gibuhat ang inyong duty. Yan na pag isa isumpay. Pero mag-abusar gani mo, doon nag-impernong mahitabo sa inyong kinabuhi. Kay, og inyong abusahan kining akong sugo, pasabot, mupatay ka nga, imo na lang yung gituyo, mas grabe pang imong silot sa kriminal nga imong gigukod. Gisulti na sa iyang speech, pero dili na kuhaon, matod pa sa pruiba diri ni Kaufman, dili tiwason og kuha sa mga prosecutor. Kadto ra yung giingon nga, patya og musukol. Ngano mang ingon ana man. Kay ang prosecutor, ang ila ra yung gusto nga malata si President Duterte sa prisuhan. Kana ilang objective, dili ka matuoran. Ang ilang objective nga malata lang yung kadiyas prisuhan. Kaya di ko kadawat nimo. Niingon dayon sila, kung dili ni ninyo siya, kay karon ko ang paman, confirmation of charges, pasabot, dawaton ba ang kaso o dili? Mao pa man ron ang ilang stage sa aning ilang step by step man na. Ang sunod ana og dawato na ang kaso, mao na to ang kuan na gyud unsay tawag na litigation naman tingay na. Di man ta lawyer. Niingon sila didto sa ilang speech ang prosecutor, kung dili gani ninyo tagaag higayon nga mahiring gining kasuha, inyo ning dili ninyo i-confirm ang charges. Ingon ana pagkasulti tingali. Dili ninyo i-confirm ang charges, maglakaw ni nga malipayon ug magpadayon ang iyang virus, ang virus ni Mr. Duterte nga naka-influensya na og millions of Filipinos kaning virus of impunity. Kana bang magsalig na lang nga dili ko mapreso bisag mo patay kog tao, mo nang kuno nga virus, and there are millions
of clowns, Duterte clowns sa Pilipinas. So ang tanan nga ni pabor kuno ni President Duterte, mga clown sa Duterte, mga bloodthirsty people nga nangandoy ra gyung mopatay. Mo na ilang accusation. Mo na ipadayon gining hearing, prisuha gini siya aron di na manakod ang iyang virus. Aning virus sa paghigugmas pagpatay. Tubag sa diri ang pikas, ingon sa to siya, kon ang gipasabot sa prosecutor, duna gi instruction ug duna say desire si President Duterte nga mopatay, ila ginang pruibahan. Pero why usas ilang mga witnesses nga mihimo og statement, ila namang gi-review ang mga kuan kunuhay. Lahi man dito kay ihatag manimo ang inyong mga statements sa witnesses, reviewhon sa speakers, inana ba? Una pa sila mag-hearing. Wa kuno, zero kuno nga naay usa ka witness nga niingon, I personally witness nga duna gyoy gisulti si President Duterte nga duna siya pangandoy or duna siya instruction na patya lang gid ng tawhana. Wa may usa yung nana. Ang giingon kasagaran gyud didto nga ilang observation nga gisulti niya nga patya, pero wa siya instruction nga patya na ninyo. Na karon ila dayong tagaag solusyon nga ang gisulti ni President Duterte war on drugs, unya kinahanglan nga kanini ang sumpuon ang drugas aron dili na mokuyanap ang kining mga gitawag na to criminality sa atong nasod nga mausay ni hatag og dakong problema sa laing mga nasod, labi na sa Latin America ug uban pang mga lugar. Sumpuon gyud ang drugas. Unya ang iyang pruiba nga si President Duterte nagsulti ani para sa mga Pilipinos, iya dayong gisite sa diris prosecutor nga ang Davao killing field sa siya sa mga criminals. Pero human sa paglingkod ni President Duterte og duha ka dekada didto kay gisigihan siya re-elect sa mga tao, ang Davao karon nahimo ng one of the most peaceful cities not only in the Philippines but in the world. Recognize siya, equivalent siya sa mga Singapore, Japan, equivalent siya diha ang Davao. Unya kun ang gi-spread ni Duterte ang virus pas killings, hangtod karon gasige pa untag pinatyanay sa Davao. Hangtod karon gasige pa untag pinatyanay. Di ba? Unya pagkalingkod sa niya din hinato sa atong nasod, matod pa atong Kaufman, nagpadayon ang iyang pagpakigubat sa drugas aron mapanalipdan ang kinabuhi sa katawhan nga Pilipinos. Ug tungod ana, wa gyud mawagtang ang gugma sa mga Pilipinos. Majority sa mga Pilipinos nagtawag gid niya og tatay. Ug unsa may pruiba? Matod pa niya ni Kaufman, ang rating ni President Duterte way us gikas paglingkod hangtod pag retire. Pero kining nag-accuse niya, iyang gisite si Bongbong Marcos o si Remulla, kaya mo may gisite sa defense, katong prosecutor, pulos way klaro ang ilang inistoryahan. Iyas ang gisite dito nga, si President Bongbong Marcos, naagid siya official statement nga gipirmahan o gianunsyo sa tibuok Pilipinas nga dili gid ta mo cooperate, dili siya mo cooperate sa ICC
nga modakop ni President Duterte. Di siya mo cooperate. Pero ang resulta, ni cooperate. Si Crispin Remulla, kanarong atong DOJ, kay mao may gibasihan nga statement niya, nga di na jud kuno ma-prosecute si President Duterte dinhi, kay ang influensya ko ng President Duterte, makalimpyo sa mga ebidensya, why police nga mo go against niya, why witness nga mo go against niya. Kay porti kuno ka-powerful ni President Duterte din sa Pilipinas. Mo nang di siya pwedeng anhi dinhi i-hearing. Dadong gi siya ICC. Kay di si wa gi powerful, mas powerful niya diri si more control niya tanan ba. Ana. Sa may tubag sa prosecutor, ningon sila nga kanas Crispin Remulla, otro sa nangwa giyoy baruganan kay dito sa hearing sa Senate, iya sa nang gisulti di gid ta mo cooperate, pero naa sila nakuha nga ebidensya, telephone calling, wala niya gisulti kinsa, upat ka tao nga nag-istorya kuyog ni Remulla, telephone conversation nga nag-discuss sila unsaon nila paghimo ang systematic nga pagdakop ni President Duterte nga mapadangad to sa dahig. Ug proud pa kuno kaayo ang usa nga niingon, ako mo'y nag-represent ni Bongbong Marcos para i-arrange gyud maayo ang system para dakpon gining kani manggawas gid unya ni og madayon ang hearing. Pero ang ako lang gitan-aw ba, kung mangita kag kamatuoran, ang prinsipyo nga barugan mao ang ebidensya. Sa ato bang balaod ba? Dili ang istorya-istorya o ang imong mga gitawag og subjective opinions, kung dili ebidensya. Wa sila'y klarong ebidensya ang prosecutor so far. Ba ray gaaya kadaghan na sa tanakadungog ana nga nipatay siya 30,000, nipatay siya kadaghan na takadungog ana dinhi. Nya wa gyud kaso nga gi-file nganuman kay dili sila ka-file og kaso kay puro ra istorya. Matod pa sa ni Kaufman, murabag words for the wind, mga pulong nga para ras hangin. Pero kung si President Duterte kuno'y mosulti, his word is his word. Murabag barugan niyang iyang word. Pero kung si Bongbong Marcos kuno'y mosulti o si Crispin Remulla, para ra ginas hangin, why kamatuoran. Ang mga ingnana, milingi ay mong tupad. Ingna, mubarog ka sa imong pulong. Barugan na ni mo imong pulong. Unya, kay niingon man mo nga ang slot mo'y atong solusyon, aning atong mga project. Mubarog mo ana, dili. Bantay mo ha. Barugan ta gini atong pulong. Kay nito man ta na ang slot. Pahatag ng slot. Mao na ang pulong nga barugan. Mao na gitawag og kamatuoran. Pero sa akong pagpamalandong aning atong ebanghelyo, connection sa first reading, niingon there is first reading, ang akong pulong nga mugawas akong baba, niingon ang Ginoo, dili mo balik nako nga dili mutuman sa iyang tumong og tuyo. Mura kunog uwan ba nga inig uwan, di gina mo balik ngadto sa langit nga dili mo basa sa yuta. Kay ang purpose sa uwan aron man tagaag tubig ang yuta. Hatag ginagtubig. Ang pulong sa Ginoo kamatuoran. Muna iyag yung ipalutaw ang kamatuoran. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ang Dios magluwas sa mga matarong gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Ug unsaon man niya pagluwas, iyang ihatag ang kamatuoran. Matod pa ni Kristo, ang kamatuoran mao'y mudala ninyo sa kaluwasan. Pero unsa man giunang kamatuoran nga atong puy-an ang pagpasaylo sa mga sala. Kay kaning sala mga igsuon mutap-tap gini nato. So nindot kaayo kon maghusay ta nga nagkapasayloay na aron ang kamatuoran nalay atong pangitaon.
Pananglitan, gipasaylo na sa prosecutor si President Duterte nga nakapasakit nilag pulong or nakapasakit sa iyang aksyon niya, gipasaylo na niya. Ang pangitaon, ang kamatuoran, ang tinuod nga ebidensya. Mao na lang to'y pangitaon. Pero ang pagpasaylo, okay na. Pwede man nimo ipapriso ang tao nga imo nang gihigugma. Di ba? Di day pwede. Imong bana, gipatay inyong anak, kay nakaana siya, niya na bad trip siya, giputla niya sliog inyong anak, nga ikaw ang asawa, unsa may imong buhaton? Imo gid siyang pailag kaso. Pero pasaylua usa siya. Nganong imo man pasayloon? Kay nadrugas man. Mao tong nakasa. Nakaron, yan okay kang musulti nga, pwede ra gid siyang presohon. Nga naman, nakasa man. Pero wa man say problema og presohon siya, kay di man mohunong ang imong paghigugma niya. Isip bana. Mao na pasabot ni Kristo. Ang Ginoo mga igsuon, mutugot nga maadto tas impierno. Kay nakasa man ta. Pero ang iyang gugma, dili mohunong sa paghigugma nato bisag tuan na tas impierno. Di man siya mausab. Kana bang paghigugma ba? Isip imong igsuon, i-maintain gid na kay mao ginay basic truth nga managsuon ta. Matod pang Bishop Abit oy, sa dili pa ta magsigig hisgot aning ato mga assignment, kita mga pare, obispo ka, monsignor ka, sa tanang na mga leader ka das district, parish priest ka, formator ka, sa di pa ta maghisgot ana, ato usang dawaton na kitang tanan managsuon ta tungod kay pulos ta giordinahan sa pagkapari. Ang atong ordinasyon sa pagkapari maoy nakapahimo natong managsuon. Sa di pa ta maglalis diri sa babaw, karing unsay mga posisyon nato, unsay nabuhat nato, i-establish usa nga miila ko nimo nga igsuon ti ka kay pari ka. Di ba? Ilingay mong tupad. Ingna pulos ta binunyagan. Sa wap ka musimba dinhi, wap ka mahimong pipisi, wap ka mahimong liktor, wap ka mahimong choir or singer, wa sa ko mahimong pari, pulos tagibunyagan o wap anang bunyag waon ta taron dinhi. O anha ta diha magsugod. Anha ta mo balik. Mahigugma ba kanako isip binunyagan o nahigugma lang kanako isip pari? Ngayon ito bag. Tubag. Isip binunyagan. Sa ato pag din ako pare, kay matiguang nako o masakit ko, inyo jud kong tabangan. Onyag akong rapon ang inyong anak, inyo gyapon kong tabangan. Didto sod sa prisuhan. Nya di gid mo masuko nako, inyo ra kong pasayloon. Kay binunyagan man ta. No? Awa naman ubag ang makanahan. Nabisan pag makahibaw mo nga ako din gidispal ko ng inyong mga slat, padayon gyapon mo palit og slat. Istoryahe. Pero congratulations kung tinuod na kay ako maging sino ka man mamahalin kita. Na-statement si President Duterte nga touching kayo, ingon siya, dili ko, muwib ko sa akong right sa pagtambong sa confirmation of charges sa ICC. Una, tungod kay di jud ko mudawat nga dunay jurisdiction ang ICC sa akong pagkatao. Illegal gid ning pag-kidnap nila nako o pagpadala diri. Iya gid nang gibarugan. Ikaduha, dili muhangyo ko nga respetuhon ang akong kalinaw diri sod sa silda nga ilang gibutangan nako. Malinawon siya. To ako no sa silda. Iya na nang gidawat. Unya ningon siya, guwang nako, luya nako, masakito nako, ako na sang gidawat ang kamatuoran nga anytime mamatay ko dinhi aning lugara nga ilang gibutangan nako.
Para sa mga tao nga nangandoy nga mahitabo ni nako, pasabot nga mamatay siya didto, hinumdumin ninyo nga ang akong kasing-kasing ug ang akong kalag kanunay giyong naas Pilipinas. Mamatay man ko niining maong sitwasyon, padayon kong nahigugma sa Pilipinas. Ana siya. Pasabot, kung muhisgot siya Pilipinas, apil ang mga kontra niya. Tibuok yung Pilipinas ang iyang gimahal. Dili lang para sa iyang kaugalingon. Yan ay ni comment nga attorney. Tanawa ragod ang statement ni President Duterte, wa siya mangayog tabang, wa siya mangayog support, wa gani siya moingos mga Pilipino, alsa na mo, pagrally na mo para maluwas ko diri. Wa, iya rag yung giangkon ang tanan hangtod sa kamatayon. Pero iyang assurance, nahigugma gyud ko ninyo, nahigugma ko sa Pilipinas. Ang akong kasing-kasing og kalag, ang akong lawas madugta man pero ang akong kasing-kasing og kalag naagi dihas Pilipinas. Kanunay kong nahigugma sa Pilipinas. Oh, nindot kahit paminahon. Ingna ko no, kanunay jud kong mahigugma sa atong parokya. Ingna ko no. Ingna mahurot maning akong kwarta og palit og slot. Ako gining gamiton para sa parokya. Nindot, ano? Ato lang na sunod-sunuron siya. Oh, nindog na tayo. Mga igsoon, si Kristo miingon kanato nga ang pagpasaylo maugyod ang makaluwas sa ato usab nga mga kasalanan. Mapaubsanon kitang mudangop sa amahan ug muingon, Amahan, panalangini ang imong katawhan. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, kanunay mupahayag og hugot nga pagsalig sa pagsabot sa gingharian sa amahan, ang gingharian sa gugma, sa hustisya ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, dili unta kita mobiya sa pagampo ni magpadaog sa mga pagtintal, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga may igo kitang pan aron pagtubag sa atong mga gikinahanglan matag adlaw, ug may manggihatagong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong mga kaaway, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagatiman kanila, makasinati sa Dios diha sa ilang mga pagsakripisyo matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Nga ang mga nangamatay, magmalipayo na sa pagsudong sa Ginoo didto sa iyang tunhayng puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong katawhan. Makagagahom og langitnong amahan, dawata kining among pangamuyo, nga among gituboy nganha kanimo uban sa pagtuo og paglaom isip imong mga anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit mo na muhaman, among igasan, hanggang Kristong kinabuhi, ang iling bayan, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, nawatan imuha, nahamong kaluwasan, nawatan imuha, nahamong kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo ug landain sa imong pagkamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, makagagahom nga magbubuhat, dawata kining gihalad namo gikan sa imong kamanggihatagon ug himua nga magpulos kini alang sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo, aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Matuwa
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang kahulugan, imayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nagawagdang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, Ginoo, dili ako magkalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Why suko man ang pagmahal, ang kanakong ipakita mo. Ang kamatayon walay gahon sa pagmulaw ni Manang Kadukalayo. Iluluwa siyang minaw sa kamatayon na kamo. Sulunod mo ang mahal, alam ka ni ipakita. Halos sila pag-ahiskutan, kay inisinod mamalino. Pakitaon mo na ako sa higit mo kayo, pasanta ako sa pagkamanalino mo. Kung aking kasing-kasing mo sa lupa, alam kami. Magampo kita. O
O Ginoo, pinaagi sa among pagkalawat, itugot nga matabangan ang among kalag ug lawas, aron inig kaluwas ni ining duha, maghimaya kami tungod sa mga panabang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga panalipod. Mahitabo ra ni kung magsigi gitag pasaylo sa atong isig katao nga nakasala ngan hinato. Salamat ninyo nga namalit og slots para sa atong mga projects. Dako kay ning grasya para sa ninyo. Ang atong grace niabot ng atong halin og 178,453 ka slots. Napay 521,547 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 326 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC para atong padayon sa pagtukod, labi na paghuman sa atong bell tower, ang CRDS ubos, ang adoration o ang atong dako diri nga covered activity center. Ang atong halin niabot nag 2,195, napay 127,805 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,300 per challenge. Upat pay atong nadawat. Atong target ani hotdon tanig palit May on or before May 31. Aron in place na inigpista nato inig ka July. Okay ra? Ang atong DPR para itukod og mga balay niabot nag 36,505 ang atong nahalin, maka-covered na ni og 77 kabalay. Padayon tagpalit tag 100 pesos per slot. How to buy slots? Una, dihas atong opisina o dihas mga lamisas gawas, makapalit mog slots. Ikaduha, sa atong mga bank accounts, niya sa atong screen, maulang na isunda, nya tanawa ang pinaka-latest natong misa, aron nga dili mo masaag sa ubang mga binuang. Unya, pwede sad i-GCash, kanigyapong niya sa atong screen mo isunda, mga GCash accounts, pwede sad ikwarta padala, kinigyapong niya sa atong screen nga mga names. Salamat kaayo. Padayon sa mog support sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. View, like, share, subscribe every day. Gawas nga maka-influensya ta sa atong mga kaigsuonan sa kinabag-ang suok-suok sa lain-laing suok sa kalibutan, makahatag sa nigamayng income sa atong parokya para sa atong mga charitable expenditures. Sunda sa ninyo ang atong Facebook page, official Facebook page nga Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Sunda sa ninyo ang Facebook page sa atong Archdiocese kay giawhag ni sa atong talahurong Arsobispo, Archbishop Abit Oy, kaning Archdiocese of Cebu, tanawa sa atong screen. Og ang iya sang personal Facebook page ni Archbishop Abit Oy nga Maymay sa Magbalantay, para kitang tanang mga Katoliko dinhi sa Sugbo sa Archdiocese doon natay direct connection sa atong talahurong Arsobispo. Gihangyo sa atong talahurong Arsobispo, Archbishop Abit Oy, nga mosuporta ta o pwede mo appeal gid ta sa pagahimoong prayer rally ugmang adlawa, Pitsa 25 sa ika-40 nga kasumaran sa atong IDSA Power 1. Nya adto sa Basilica del Santo Niño Pilgrim Center ang misa alas 1:30. Unya ighuman sa misa dunay short program didto, nya mo proceed dayon nga sa Plaza Independencia, dunay panagtagbo sa lain-laing grupo, civic society o sa church na groups, nya duna didtoy program nga himuon og mga kaning niyang gitawag natog mga presentations. Adto sa Plaza Independencia magtiwas ang maong activity sa prayer rally. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanino. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan,
ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayunon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.